Kasi ikaw naman magsugal-sugal ka, ha? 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 Gipadako ti kag tarong. Wa ti katuduyan ng sugal-sugal. Ha? Kanang mga bisyo. Nya ako tagbaw ko diri paabot diri kay gigutom na ko nya ikaw dito ga sugal-sugal ka to agto kag hantakan. Nak. Sigdo ada. Sigdo ya eh. Ito kuan bi. Ditson manok. Chicken manok? Oh, ditson manok. Usa lang. Oo. Ditson manok. Sara? Oh, usa lang. Sige pa. Sige. Dibilangan ha. Oh. Sige. $2,000 later. Asa naman yung anaka niya eh. Pa. Oh. Aman. Unsan ka? Yung saan ano orasa ron? Sirado na pa. Ha? Sirado na. Ano sarado na? Sa'yo mo, musugod mo gay na. Musugod mo gay na, mga alas 6 pa man to. Ako gihapit pa. So may gapit ni mo? Hantakan pa. Na. O na ni. O na ni ron. Isa may gingon ni mo. Ha? Ha? Isa gingon ni mo, magsugal-sugal ka, ha? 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 Gipadako ti kag tarong. Wa ti katuduyan ng sugal-sugal. Ha? Kanang mga bisyo. Nya ako tagbaw ko diri paabot diri kay gigutom na ko nya ikaw dito ga sugal-sugal ka to agto kag hantakan. Ha? Ya baga. O di ka pakadako ro bang inana ra ba? Ipadako mo ti kag tarong nga manginana ra nung ganoon. Sige lang kag mo nadugay ka ako tagbaw ko paabot gutom kay ikaw nya gasugal-sugal ka to pinapit kag hantakan. Nya abta kag sarado. Nya ikaw mapas mo mo ani. Murang gorta pa oh. Oh. Na. Nadaog man ko pa. Nadaog ka? Nadaog ko. Sus ko. Kagaingon na yung guna. Nakadaog ka. Di nabunalan mo nung kanapakan mo ka noon. Unsa mong kanoon oy. Unsa mong kanoon oy. Aw. Gusto mo ko bang anak good? Wala anak. Oh. Paunin ko ning paulong sa ko ning 3 mil ha. Hey y'all, come look at this. 500 mo naging pala dali mo. Maning daog mo. Ano kong taog? Balik ka dito. Balik na kong santak? Kung balik itong hantak, balag ugba pang pauli, ha? Sige pa mo, hantak kong balik ka. Kasuko sige. ha. Oh, sige. Bye-bye. Bye-bye. Iwas ang anak ko eh. Nalangan man. Daog po. Baala naggutom. Busog naman ko.